Kung si Pikoy may mo ingon jud nako. Nga wa siya ka gusto. Di ko ganang walang storya lang. Karen, move on na. Move on ba? Ayaw na lagi atong Pikoy. Kay kapag wala may nagastorya ni Tasyo, nga wa jud to yung nakagusto nimo. Tuo lang nako. Di pa jud ka mo tuo? Dili! Kung dili si mismo si Pikoy ang istorya nako nga wala siya ka gusto nako, di jud ko mutuo. Gusto ko mag-istorya na niya personal. Asa na siya? Basta di ko ganahan og lain-laing mga istorya. Ikaw, di ko ganahan kang istorya nako ana. Gusto ko si Pikoy ra jud. Oh, ikaw, bahala ka. Basta ako, concern ko nimo. Basta ako kung pag-ingon nimo nga mag-move on ka, move on na. Unya, si Tasyo. Saan naman to si Tasyo? Nakagusto biya to nimo mayo. Ayaw si bakbalik ka ng Tasyo. Kung gusto ka, imuha na ng Tasyo. Ikay na ka gusto, siguran ka siya, imuha na na. Bahala ka, basta ako ana si Pikoy. Titaas ako lagi. Ay, dito ka sa balay? Wala pa. Nasa ito Brenda mo dito? Wala mo kamakan mo pong kali. Anong tawa man ko? Asa ka maligo dito sa swimming pool or sa samba? Bukal-bukal ka ron? No! Paulit ko sa balay! Kaya na akong kason dito! Tuma ko di ko kuno tita. Naunsa naman taon ka, oy. Tanawa na guna mo. Now, oh, bati na kay Kagnaw. Napay mong mata, lawom na kayo. Ay, sige, gunahon na ni Pikoy. Gusto ko magkagroup, Jaime. Gusto ko mag-istorya jud anak niya. Kung mag-istorya pa, nagpakita na nimo. Di ba dugay na ka na sa nawa nagpakita? Basta, gusto jud ko niya maglaro, Jaime. Ako ipakita ni... Namukuhan siya nako. Pakita jud siya nako. Ay, palabig gunahon na anak lagi. Kapila na ko sige ingon nimo. Nga wala siya klaro, nagbinuang na na siya nimo. Dili, lagi ko mutuo. Ang ako, makistoryahan na dyan mi klaro. Mao yun na ako Gusto na ko siyang pangitaon. Mo gani, kung klaro pa niyang tao, magpakita lagi na siya nimo. Kapila man tika balik-balik istorya na. Ay palabig kuan, kaguol, awa ni mong mata lagi oh. Ako jud naluoy jud nimo. Wala kay tarong tong. Inana jud siguro ng mahigugma. Gugma ba? Ang mo na na gadako lang. Pero mong utok adyo na isod. Ay sa pag-inana, uy. Ang ako lang ba, maglaruhay lang jud mi ba nga. Makistoryahanay ko, mao yun na ako Gusto ko nga, dili ikaw or kinsa pa. Gusto ko siya. Kami magduha mag-istoryahanay. Mao lagi. Tinuod na ay mong giingon na ako'y pagbati niya. Pero siya, sabay tinuod anay nga pagbati nimo? Di na na mahibawaan kung magka-istoryahanay nami. Kung si Pikoy, maingon, mawa siya na gugma nimo. Di na mahimo din ang sinuod. Ang iyang istorya na ako nga nahigugma siya na ako. Maayo kay may istorya to. Nga mumisita siya sa balay. Panangnita namang gunagon. Ay, pag-speak maayan ng Pikoy. Kay the more mag-speak ka, the more nga masakitan ka. Kasabot ka? Di man guna na ako kagustuhan nga may naani ko. Saan man, mao man akong pagbati niya. Ay da, ay pala ba hunahuna god? Ay tuwa na ng laing tao. Ang imong na imong kagalingon. Wa man gud ta kay baw sa panahon god. Kung kamo gyud. Kung kami gyud. Unsa? Musibuti mo ipasabot. Kagusto kang Pikoy? Oh, waoy. Di na ako pasabot. Di man gud nato may baw anang panahon. Kay matag usa nato, natay ka sa tagsang sugilanon. Bahala na.
Kuyawan mo sa taninyo? Unsa na may balita ni Pikoy? Nagkakita na mo? Wow! Karong gabi mularga ko sa Sambuanga, Sibugay. Kay dire purti pangita na ko niya, wa gyud ko kit nagduda jud ko tuagi to Sibugay, Sambuanga. Ay mo kamalaka adtuon ako. Kita lagi na ko to Pikoy. Uy, Tasyo. Ug mularga gali ka ba? Ug makita na nimo si Pikoy. Ina ha, gimingaw na kay ko niya. Oh, ako'y bahala. Sige lang kayo. Magkita kami ito si Bugay, sa Sambuanga, akong ingnon siya nga, gimingaw na gyud kaayo kaniya. Nya, di ka magpadaog kis. Pag-abot ito akong ihatag niya. Diri o. Sige na ba? Kaya akong ihatag niya. Abadi ay, pwede day na. Pwede na ay. Sige na, kaya akong ihatag niya. Sige na, Karina. Kiss na. Oy, sige na. Sige na ba? Kay mularga na ba kung gabi eh. Mao na lang nakalipay ni Pikoy dito. Ikabot ako nito. Sige na, kiss na ba? Pwede day na. Pwede. Ay, nadudulit pwede. Pwede lagi. Sige na. Sige na. Oh. Nya saman, para kapikoy ito. Para kapikoy ito, para ako. Uy, kapag kapikoy na, uy, di na para imo ha? Di, butang ispikas para bagay. O, di butang ilayan. Sige na. Ay, Ay, di ba nga ganaan na tagsagi mong pikoy. Ay, lumiya. Kapag nga, uy. Kampikoy na din na para imo. Wa na. Para kapikoy dito. Piti na ning kidort ani ron. Basta ha, kato akong kiss para kang pikoy yun to Para ha. kapikoy lagi yun to. Oo. Sabadi ay. Unya, kakita ninyo, ihang jud ko niya. Aw, hag, ready ay. Ay, ganda. Ay, hag, baga. Ihag. Saba di ay, ato ko muhag ni pikoy. Dili nimo. Akong dadon. Sira, mga Akong dadon ang hag. Ako ihatag niya. Ato kumuhag niya. Yun na. Si pikoy na ako ihag. Nanasan. Sa mapahagin siya lang. Oy, Tasyo. Timani ha? Nara ba ka agency? Aw. Unsa agency? Agency ba? Na ako. Manalipod nimo. Mao na. Kasabot nga agency. Mao gyud. Bantay ta siyo ha. May bawang ganang nagbinuang mo nako. Duha ra ba mi? Kitkiton jud ta mo nako. Sabaday. Kikita lang ko daan. Oh. Harong ka matagbaw. Diha oy. Kaya ako sa kikiton si Pikoy. Gabot dito. Dili Kita ko ba? na. Pikoy ra ako makitkit dili. Kapi lagi diha oy. Ikaw inyat. Di ka mo kitkit ni Pikoy. Unsa? Aw. Aw. Pagtarong mo diha ha. Tasi na to. Di ay tasi oh. Ikaw ba? Tasyo, pagtarong din ha. Kasi magkano ba? Oh! Bapa, narungsin. Oy! Suling! Oy, Suling! Uy, Tasyo! Kumusta? Kumusta naman si... Pikoy! Oh, si Pikoy! Kumusta na? Okay naman, pero... Nalagi gamay problema eh. Ha? Unsa man? Luoy kay Pikoy day, oy. Ang iyang bay, hilungkap. Sus, ang iyang tinigom, nahurot yun. Luoy kayo. Hala, uy, kaluoy. Unsa may nada? Alahas, kwarta? Oh, katagaan juga day. Alahas og kwarta. Hurot lagi ang kwarta di tinigom lagi. Nagamutay kaming mga silingan gani. Luoy kay Pikoy. Karon ko nasa sa dumagiti nila daw. Dire gato na ko nang huwa mo para prete. Karon problema na sa ko. Kay si Pikoy nanawag na sa. Eh wala ko nung si kaon dito. Luoy lagi Pikoy day. Kaon na yan ang Pikoy. Wala man lagi kwarta na dire. Ikaw, kung sa may katabang nimo. Hala, uy. Gusto gid ko matapang. Napay kwarta. Kutuwa sa balay. Napay kwarta diri. Kapangupra man nina ako. Nagtugong na ba to si kuan ako, Pikoy? Napasultian di ka na mga isagtabang nimo. Ang kanang namkikik ikukumpra diri. Ay na lang oy, kay mangita na lang kog lain. Dili kay
Uli, babalik lang ko. Ayaw lagi, maikog man ko eh. Manita na lang ko Okay, lang okay na kawaman. lagi. Ihatag yun ni Pikoy ha. Hatag yun ni Pikoy. Padung ko kumpra sir nya nagtagbo man minit tasyo diri. Sir, may hapon sir. Nya ang problema sir kay ang kwarta nga ko kumpra nabilin sa balay. Mauli lang siguro ko balik sir. Ganina ka mo dire. Tingay alibay lang ni mo ha. Para makalingkawas ka sa buhaton sa balay. Ngano man? Naghisgot mo parting Pikoy? Ha? Howdy sir oy, padung naman jud ko kumpra ato. Nya sir, na kay kwarta diha ang lang ko mauli sa balay. Naan na sa ka na imo dinanghag ha? Unsa man? Nasakit kag Alzheimer's? Nga magsigi kag kalimot? Asa man day imong ma'am day? Wa ka tagay kwarta para pangumpra? Sige magkagtinanga oy. Wa gyud ka. Og gitagaan man ko ni ma'am sir pero nalimot lang jud guguwa sa usa na ko kakarsonis. Oh, day. Basta mao na to ha. Basta mao na to. Hoy, tasyo. Oh, sir. Alisa. Pila man tong kwartang gihatag ni ma'am nimo? Murag libo kapin man to sir. Naagyud ka na imong kalimtanon ay. Sunod pa-check up doktor ay para maulian ang kalimtanon nimo. Kalas mo ka sa oras ko. Oh, Okay na ni sir. no siga-siga na mata nimo? Wa man gud sir. Wa man magsigisiga akong mata sir. Isudlot noon sir. Ay pagsige bugal-bugal ha. Unsa man to iyong istoryahan? Naghisgot na sa mga Pikoy? Tayong mausban ako siya. Wa man gud sir. Dugay na may makita ni Pikoy gud. Adto na ko sir ha. Yara diyan. Hoy. Ato. Sundan nimo ang kong katabang? Ha? Wa man sir. Ato dito. Ah, kwartang malabo. Instant money. Kwarta sa hangin. Anong tanaman ka? Ikaw nga nung tanaw sa ka? Naaman ko yung mata. Anong tanaman ka ako? Ingat ka. Ano sa abog ka doon ay Kuha kwarta? na. Ano sa abog ka doon ay kwarta? Ano sa abog ka doon ay kwarta? Asa man sa tikoron? Ambot O, Sabrina! Kami magkuy-pikoy. Nagkuyog sila. Wala. Tukan! Wako wako kitang pikoy ni Brenda. Nagkuyog si Tikoy. Wala gini magkuy-pikoy. Tukan na tinuwa. Wala gini magkuy Brenda. Wala gini nakoy palito to ako kwarta na hog. Oh, pataka mapangutana nga hambay mo makita pikoy. Dugay lagi mo makita pikoy. Sorte sa tinuwa. Kaya ko boy. Oh, My love was you true. My love mo ka ba? Bakit iwagan ako? Ilo ko giya. Ang imong yata na ko dili sa imo. Nasugatan ako ang tagiya. Ingon siya nga, ya ako no to. Artisan ka akong gisulok. Tanan, akong gisulok. Mangingilag ka dako. Wawawan ko. Diumuhan ko. Kinagdasaw ko na kitanod. Why? Alam mo kung masakitan na paligod mga anak ko. Kisa ba ni mong tuhuan? Ako ba sila? May ba kay lakong lakaw-lakaw? Ako pang ipasigar mo. Ang imong regalo. Unya, imo na kong gitondo. Sa imong tuwa. Wala rin ang tuwa. Nakaway ko kung paano mo ang kitakanin. Ako yung masagal mo. Kaya sa kung paano mo. What feeling na? Ay, pala Pinoy. Ay, mong kasing-kasing na. Ambira! Ayaw, ayaw lagi, ayaw lagi. Ambira! Uwi ko! Ako na ba iyon? Ako ano? Ambira! Uwi ko ba? Ako na ba iyon? Tawa kay batasan ng tawanan na! Gilan ko na! Bawiyon ako na kung
Isurahin lang ko na ninyo, Noy. Ano lang, Noy. Pinsala ko dito ano ni. Isurahin lang. Gilad ko ani. Gilad ko ani. So, yun! Gilad ko ani to Ayaw ano lagi, ni. Noy. Magbuhang na ta! Ayaw, Noy. Imo kong ibisikitan! Ang ako Ayaw, kasing-kasing! Nagdugo! Nahimo ng Ayaw, dugo! Noy. Dugo! So, Ayaw, yun! Noy. Ayaw, You leave me alone! Ayaw na lang, Noy. Goodbye! Kita na ko. Sabi niya. Ako nga, ano? Bahala mo rin, basta ako pangwarta ni. No, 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 no. Sabi kong kwarta.